Ascorbate. Estrella, Taganama, 50 anyong. Gabaligya kong prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid ka ayui, kaon unya, dayong da sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini o. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, ug taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Pertigid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal, gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karo normal na gid siya. Minor lang gid ko, ug kanon, soft drinks. Tapos kaning garlic plus, usa gid ni sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ta, nakita na ko ning garlic plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo, Sir Bao, sa garlic plus. Garlic plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa garlic plus. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM. Padayon ka muna ng pamilya sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Oras, alas 6:04. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayong gabuntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ni atong programa nga Tinig ng Bayan. Adlaw kita karon ng Biyernes na 20 sa bulan sa Agosto 2021. Kumusta mga katinig? Ubay-ubay na itong hisgutanan sa kanatibukan ng atong programang Tinig ng Bayan. Ang atuang programa nakasentro paghihapon ang atuang atensyon na diri sa pagtaas sa kaso sa COVID-19 sa tibuok Soccsaryen Region. Sa pinakaulahing datos mga katinig, atong naobserbahan, pipila kaadlaw nakatala kita og pagkunhod sa kaso. Pero kagabi ay kalit na pud nga ni Sipa, 130 plus no, ang natala nga bagong kaso kagabi og pinakadaghan ni ini ayayay no, gikan sa nasa gikan sa Mlang no. 21 ang natala nga bagong kaso, 18 ang gikan sa Arakan, 16 ang gikan sa Matalam, 15 ang sa Tulunan, 13 ang Kidapawan, 11 ang Alameda, Siam ang taga Balisilan, 7 ang taga Midsayap, unya dunay gikan sa Carmen, 6 5 ang Libungan og Tigupat, ang Antipas og Pigkawayan, 1 ang sa Kabakan og Pikit. Mao ni mga natala nga bag-ong kaso nigawas pod sa DOH Central Office mga katinig nga ang probinsya sa Cotabato gipailaw na sa alert level number 4 kay tungod ang ginabasihan niini sa pagpailaw sa alert level number 4 mga katinig kung ang usa ka lugar doon na iniabot na nga to sa 70% no ang iyahang total bed capacity ingon man sa ICU sa mga ospital. Unya sa alert level number 4 gihatagan pod og authority no ang mga provincial IATF nga muhimo og mga eksaktong mga lakang aron mapakgang no ang padayon nga pagkuyanap ni ini nga naasoy nga virus. Pero mas maayo nga atong klaruhon kay kagahapon atong nasayran pinaagi kay IPHO head Dr. Eva Rabaya nga wa pa sila nadawat nga unsa mang impormasyon kalabot nini. Mas atong gusto nga maklaro kini og naa sa komunikasyon nato karon si Dr. Eva Rabaya atong head sa IPHO. Doc, good morning, si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM.
Yeah, good morning, good morning. Opo, maing buntag diha, Doc. Kabaluming kanunay hilong talilong na mo, no, sa pag-atubang ni ining kaso sa pandemya nato. This time, kumusta, na kaabot na ba sa inyong impormasyon ng report kalabot sa pagpailawam sa alert level number 4 sa probinsya sa Cotabato uban sa Jensan o sa South Cotabato? So far, wala, no. Ang last nato na anuhan is the first week of August, katong alert level 3. Uh-huh. Pati ang katong mga list sa mga provinces nga alert level 3, pati ang probinsya. Okay. So, uh-huh. Pero after the alert level 4, walay advisory nga nahatag pa ang DOH. So, pero sa kasamtangang sitwasyon, Dok, kumusta? Ang ato ang kaso diri sa COVID-19, kinahanglan na bagyo ta ipailawam sa alert level number 4 o napagyapunta dapat sa number 3? Pili siya, ano. Kasi, manggod, let us always remember nga sa alert kaning status na ginapadala at karon gipagawa sa DOH, ginakonsider ko katong sa itong Delta variant. Uh-huh. No, the presence of Delta variant usually naatos katong sa mga level 4 na mga probinsya. Mm-hmm. Plus yun nga, gisabi mo kanina, ang hospital utilization rate is more than 70%. Uh-huh. So, yun ang isa, ang mga ICU beds. Pero so far naman sa itong tracker sa hospital, if we are at level or ano, nasa 50% ang utilization rate sa itong mga hospitals. Mm-hmm. So, ang ano lang natin, it's not a alert level 3 kita because considering also that na taas ang atong hospital utilization rate, nasa 50% na, neighboring provinces nato is positive for Delta variants. Oo. So there's the risk na posibleng na masudlan kita or there will be somebody na magdala sa infection with the variant. Mm-hmm. So far wala ka sa level 4 nga At least kini ipagpasalamat nato, no, kay ang atong utilization rate sa ospital naapatagyapon sa 50, but pasabot na daghang pang bakante. Kay gika-report Doc, no, diri sa Kidapawan City, kagabi inadawat namo nga report nga more than 124 ang kasamtangang isolation facility nato sa Kidapawan ang puno na, no, unya nadungagan na pud kini og ni saka pa kay sa kasamtangan sigon sa inyo hanga datos nga gipagawas kagabi ang atong aktibong kaso is 186 sa Kidapawan City alone. Unya sa iyang real time daily census sa ato ang seso, 187, so mas taas og isa. Kung ika ning kaso, Doc, unsang ginahimo nato? The usual, sorry. The usual na ito nga ginaano, Loy, nga ginahimo is week quarantine sa ato mga positive, sa ato mga close contact, kung kinahala ni admit is kinahala dalaw na ito sa ato mga hospitals. Pero manggod, yes, puno ang sa Kidapawan. Pero as a whole province, manggod ang ginap, sulti na ko nga hospital tracker. Uh-huh. There are some hospitals na to nga pili yun ang nakadaghan ang admission. Pero there are some hospitals, like katong i-identify na to nga mga COVID facility, yun nga may isolation ward for COVID, nga ginatawag like there sa Kidapawan, like sa CPH. Makaingon ka nga, there are some hospital nga puno na. Pero the hospital tracker that is being reported sa DOH for Cotabato province is for the whole province na hospital. Sa bagay, kini na monitor man kanunay dito sa Ilawom sa One Hospital Command nato, di ba? Yes, na monitor na siya. Oo. Pero kung imong tan-aon, Doc, sa tuang pinakadagang nga mga kaso, top 3 pirmi, Midsayap, Kidapawan, Mlang o Midsayap, nagaunahay ni silang duha, Midsayap o kining Mlang, no? Sa kasamtangang sitwasyon, kumusta na po ang Mlang, Doc? Ang Mlang is yun pa rin, mataas pa rin ang ilang kaso. Oo. We'll see kung sa karon nga mga later days, tanaw na ito kung mababa na. Mm-hmm. Tanimang kong gabi is medyo nagdaghan ang specimen na collected na naswab as murag nabuo sila o swab. Okay. Or nabuo sila, sorry, nabuo sila o test sa laboratory.
May mga problema kita beforehand sa ato ang mga reagents, sa atong laboratory including sa CRMC medyo nagbaba ang gitawag nato nga pag-testing because sa availability sa mga reagents. Ah, okay. So, yeah, ang reagents man good is gikan pa og Manila. So there are may mga problema at ang supplier nato sa flight schedule. Kaya because nag-execute ang MCR, may difficulty sa pagpadala sa mga reagents pababa diri sa ato sa mga probinsya. Ah, so, so good for now kay medyo na okay na siya. Kaya medyo natapok ang kanang gitawag na to ang mga specimen for testing. Oo. So kaninga mga ano, kaninga mga kaso nga na test nga habigi even beforehand maski wala pang ilang mga result since na swab sila, naka-quarantine na ni sila or na-isolate na sa atong mga tagsa-tagsa ka mga municipal health office kung asa man sila dapat ibutang. So buto sa buto din ni Doc, katong ato ang natala ni last previous days nga mugbo ang kaso, mas daghan ang recoveries, kinitungod katong gi-mention ninyo nga hinungdan din na tigom siya tanan, maong usag gawas kagabi eh. Yes, mao na siya pa ang isa sa hinungdan. Nganong gamay lang ang kaso nga or sa number of positive na nigawa sa tumami aging adlaw niyo. So sa mga good may mga iyon na nagyod niya issue ang mga laboratories. Normal. Yun, yeah, normal. Atong giingon nga gusto unta nato nga kung saan ano pa updated nga everyday mahurot pero the air times magod nga because nga sa ato ang mga kitawag nga consumable sa laboratory is particularly ang reagents magikan pa sa layo. So yun ang mga issue though punta dili na ni siya maano kasi mag-arang-arang na ang kanang gitawag natong transport system sa ato ang mga reagents dili na kaya siya ma-listan ato mga laboratories. So yun ang scenario kaya makita pa nimo even sa SOC sergeant na sa hall medyo gamay-gamay ato mga previous na mga adlaw. So isa na siya sa explanation. Pero gahapon nanapoy mga naabot ng mga specimen ng mga bago so manapod ni siya ang i-quad sa ato mga laboratories. Okay. So paspas na kasi ang ato ang pag-examine karon doc no kay tungod aduna na kitay molecular RT-PCR test laboratory dira sa may Mlang District Hospital. So nag-expect kita sunod mga adlaw unsang status doc, posibleng mo taas gapon o mo kunhod kita? Tanaw na to kay daghan gihapon ang mga specimen nga nag-abot sa laboratory for testing. So dili pa din ako maano kung mukunhod na ba kita or anuhan saka lang gihapon siya or as is. Dili pa na mo nakita ang picture kay yun nga bago lang kita nga medyo daghan na pod ang na-test for kagabi. Out of 137 nga gigawas kagabi doc nga bagong kaso, 130 ni ini ang local transmission no. Murag alarming kayo kay naara ang transmission sa matag panimalay o mga trabahuan? Mao na magigkin niya nagapanghitabo, Loy. Mao ganit yung ginapasabot na mo sa mga katauhan o ginapasabot nato sa mga katauhan nato o pinikauban nato din sa Cotabato province na locally na-acquire or ma-acquire na nato ang virus. So kauban na nato sa balay, kauban sa opisina, ang pwedeng magdalaan ni wala na katong giingon nga ay abagong abot posibleng mo ni ang magiging cost no. Ang ato ang yung percentage karon is taas na gid ang atong gitawag nga local transmission kaya mao bitaw nga sige kita ingon nga magbatnon no kay naa na gid siya within lang sa atong panimalay within sa community. Doc, katong Delta variant sumala sa report na kaabot na sa Sultan Kudarat nya silingan nato ng Tacorong City no duol ra kayo nanapod sa Davao del Sur duol ra pod kaayo unya ang pinaka duol nini sa kining ato ang Cagayan na ay daghang dito nagkuyanap dito ang kining Delta variant diri sa Kidapawan og sa Mlang gidudahan nga nakasulod na sab ning Delta pero wa palagi na pailawom sa genome sequencing ang mga samples this time kumusta unsay update ni doc? So far, yun nga, may mga kaso sa neighboring na nato ng mga provinces. Nag-advisory ang DOH, may mga specimen nga for sequencing na kitang ipadala sa Manila na para ma-check kung wala ba yung Delta variant pa nga nagsunod sa probinsya. Yung kasi like lang,
hasang kaso, kidepawan, taas kaya ito ng kaso. So may ano na kita, gipadala na kita ng specimen. Kaya lang, tama sa mga sulti before, dili magod siya magawas dayon, no? Gikan sa laboratory ang result. Tungod kay daghan po mga probinsya ang nagpa-sequencing sila mga specimen para nga sa Delta variant. So, yun ang ginahimo po nato karon para mahibawan kung naana ba yun ang Delta variant sa probinsya. Mm-hmm. No? Pero, ang atong ipasabot ni hapon, ang management mag-uda nila is the same. Uh-oh. Kung sa man siya nga variant, ang ato alaw is we follow the protocol para against the COVID-19 virus. Mawagid ni hapon siya ang pagahimoon. Bakuna. Mm-hmm. Ano. So, yun lang ang pagmatmon sa katawahan. Kaya diligid lalim kung masubla na Delta variant na paspas magod kayo siya mo transmit. So, labi na kayo naanap po yun ang news na there's the Lambda variant na po. Oo, nga gawas. Pero. Yeah, so, pero, mayon na. So, atong pasabot na nag-mutate, paspas na ang virus. So, basi, ang ato is mapugla na ito pa ang transmission na ginatawag o ang pagpanakod. Kay once magsigi siya panakod, mas dako ang chance yun niya mo mutate ang virus tungod kay gihatagan man gyud nato siya kung saan paloy gitagaan nato siya og balay nga maka-grow siya, makatubo siya, maka-mutate siya tungod kay makatakod tungod kay gitugtan nato siya nga mo-transmit sa daghan nga mga katawhan. Ang problema nato, ang problema nato actually karon Doc, bisan pahugot ang ato ang panawagan, pag-implement niining pagsunod sa health protocol, eh daghang gyapon kay gigulo. Kumusta ang inyohang pagpatuman ni Doc? Tinuudlo, daghan gigihapon kanang kung saano pa sa dili ba dili maputa maingon nga dili aware. Oh, kumpiyansa ra gid kay sila. Musalig. Oh, daghan gihapon ang nagakumpiyansa unya at the end of the day, so kung maapektuhan una atong giingon na dito na ta mag-worry, which is dili unta dapat. Kinahanglan protektahan nato atong kaugalingon at mga pamilya para dili ta maabot sa time nga mag-worry ta uy kaano sa una lang ni ang akong pamilya, ang akong igsoon, ang akong ano anak da anuhan apektuhan, so unsa mo buhaton ang kalisod, dili unta na maabot sa ato kung kita mismo dili magkumpiyansa. No, protektahan niya nato itong kaugalingon nga dili kita magkaroon sa virus o dili kita matakdan sa virus. Lisod actually, Loy. Lisod ipasabot. Pero unta, paminawang sa katawahan nga yun, ano, Arjid, ang pwede nato himuon. Follow protocol lang, Arjid. Oo. Kaya ang mga impormasyon nga nakaabot sa MUA, adunay mga nihit ng mga lugar, dito ang daghang gahig ulo, no? Mo lang dapat ang ato ang compliance team, monitoring compliance team mo munaog dito sa pinakanihit ka mga lugar kay para sa kadapawan kinsa nag-expect nga musipa ang kaso diha sa may Sibawan nga layo naman ng tao na sa sentro. Bukid-bukid na nga parte. Mapo na tong mapo na li ang atong kuan atong mga gina part sa ato ang gitawag nga info campaign. Oo. Is pakusgo na to o ang atong advocacy pakusgo ang BHERT, Department of Health Emergency Response sa barangay. Ang atong compliance sa kabaranggayan. Mm-hmm. So, di ang magugod magsugod, di ba? Even ang pagsulod sa katawahan sa barangay, mamonitor na siya. Mas magwapo ang response, no? Kaya makita man, kinsa na ba ito, iniabot, naglagnat, o kinsa ka pamilya nga, alam, mura ka na nga pamilya, mura di pang sipon, di pang ubo, o di pang hilanat. Mm-hmm. So, mamonitor siya, ma-report siya dayon. Early na ito, mga tagad ng intervention. Tama ka nga, ang ano, mas pakusgon pa yun ang atong mga gitawag na pahibalo dito sa mga kabaranggayan. Opo. Dok, isa ka butang na lang, any update sa atong vaccination rollout program? Kumusta na? Doon na pa ba yung mga umaabot ng mga bakuna? Yes, as mentioned, marang na yung umaabot kay marang, I think, na naiabot na po sa Cotabato na vaccines. Na i-distribute na po kini. Bago lang kita nagbabaong vaccines sa itong mga munisipyo first, Sinovac. Then may mga vaccines nga gibaba para sa ato ang mga sa AFP na anay sa PNP, kato ilang Astra man ang gibaba sa ilaha. So, yun ang mga bakuna nga nangabot. And we are, as mentioned ako kanina, we are waiting para sa bagong nga vaccine mag-abot possibly
next week. Mm-hmm. Napod additional na to autopsy. Wala pa tayo para sa A4, no? Naghimo na kita sa PIATF na resolution, no, as instructed by our governor and government, nga magkaroon na o A4 ang tanga vaccination during karon. Pero kinahanglan naman ni i-request sa DOH to the resolution coming from the PIATF. Hopefully, positive ang response na mahatag sa ato sa DOH. Mula ano na po, need na gud siya kay daghan na biyag ang gusto na magpabakuna. And let's also consider nga ang ato ang mga essential workers na dili pa protected sa bakuna, inikuli sa balay. Posible nga may senior dito, nga basi wa pa po itong mabakunahi. So, lisod na, may tendency nga sila ang matakda na po. Yun, may mga ano nakita move nga gimo. Waiting na lang kami sa response sa DOH. Oh, sa pag-roll out sa bakuna, Doc, nag-una ang Arakan, Midsayap o Gabanisilan sa paghatag o bakuna sa ilang mga katawhan. Unsa po'y hinungdan nga nung luya o hinay ang ubang mga munisipyo sa pag-inoculate o bakuna sa ilang mga residente? Kaya kung imong tanawon ang Arakan, di ba, ang ilahang storage sa ilahang mga bakuna nga nadawat, diri pa ginapa-storage sa President Rojas? Yes, yes. Okay. Ang Arakan, Manggod, kung makita ninyo ang ato ang reporting ron sa bakuna, it's more of the completed na population. So pasabot ang katong naka-receive na jud og 2 doses, kung 2 doses man nga vaccine or the 1 dose Janssen nga vaccine. Now in the areas like mentioned nimo kanina, Loy, katong Arakan, Misayas, daghan ang atong mga target population na nabakunahan og Janssen. Okay. So koy butang nimo money ang ilang total population, target population, daghan ang naka-receive sa Janssen. So mabilong gyud sila sa katong gitawag natong completed na nabakunahan or fully vaccinated na individual. Okay. So number 2 is ang Midsayap. Isa pud sa nahitabo. Kung ato apong is ano is ang nag-strategize pud ang atong mga health workers ani sa mga areas nga kani. Tungod di ba ang Janssen is for the GBA areas man nga ginatawag at mga far-flung barangays. Arakan is nagsaka agad sila sa ilang mga barangays nga mga lisod at tuon. Instead na panaugon ang mga tao, gisaka nila. Gisaka sa mga health workers. So mas na-catch nila ang katong dapat bakunahan nga target population for Janssen. No? Ang Midsayap, maupod ang Gihimo, nag-focus po sila sa ilang mga A2 nga mas mauna. Because nga, sayang ang Janssen, single dose lang, at isang imong senior, di na magbalik-balik. Correct, oo. O kanaog, diba? So, wala nga, as per record, mas naghandyod sila na, ano, na bakunahan. Now, katong sa ato ang mga munisipyo nga medyo mababa pa yun ang pagpamakuna, ang percentage sa bakuna, di ano na to, di part sa ato ang kung panawagan sila is mag-re-strategize kung need nga buhaton nga mag-house ka nang mag-itawag nga mobile vaccination activity, himuon nila. No, kay sayang man po ang vaccines na dili nila magamit. Pero we have to consider also ang bakuna nga dapat ingon aniyon or kanang pwede mag-mobile. Kay may mga itawag na itong advisory as to what vaccine ang pwede nila i-mobile, i-dalon as mobile vaccination. So, napayuban nga dili pwede. So, yun po ang isa nga dapat. Ang cold chain management sa vaccine, i-consider po always siya. Itong mga strategy. Doc, usakabutang na lang, no? I don't know kung nakaabot ba sa inyo ang impormasyon nga aduna na po'y kaso daw nga na-spoiled ka itong ubang bakuna dire sa makilala. Do aduna'y denial nga gipagawa sa MHU. Kalabot ni ini nga nasayang itong bakuna nga Janssen yata. Muna nagkalat ka mga balita? Dili siya tinood, Loy. No, dili siya tinood na na-spoil na bakuna na po sa makilala. Because ang makilala, ang ilang vaccine is naka-store sa IPHO nga cold room. Okay. Dito sila nagakuha. So wala sila stock bakuna sila. So every time, every day nga magbakuna sila, kuha nila ang vaccine sa PHO dadon sa mga vaccination post nila. So iunana ang sistema sa makilala. And we can always monitor ang PHO kasi magikan sa PHO ang ilang bakuna.
every day after sa vaccination nila, gina-report nila nga mao ni ang mga bakuna nga nagamit. So we reconcile, dili siya tinuod. Okay, at least naklaro nato na tinaw nato ning naasoy nga mga allegation, no? Kay namduman, di ba, adunay mga 300 plus ba to ang nasayang kaniadto? Yes, kaya nga gikuha nato muna ang responsibility sa probinsya sa pag-store sa ilang vaccine para dili na siya mausab. Ayun. Once ready na ang gitawag na cold chain nato nga room sa RHU, makilala naakaroon sa ilang bagong RHU pod na himutang, saka pa lang nato ihatag sa ilaha ang ilang allocation na sila na ang mo-manage. Oo. Napili na magikan sa PHO. Doc, salamat yun kayo sa taas ngayon gayon nga gihatag nimo ni atong programa ug maayong buntag po. No problem, sige, maayong buntag po. Thank you so much po. Salamat kayo. Mga katinig, inyong nga nabati si IPSO Head Dr. Eva Rabaya. At least naklaro na ito, no, kining mga hisgutanan nga dugay pilapod kaadlaw nakahang, no, naka-question mark sa ito, kalabot ni ini, hilabi na ning kining diya sa may parte sa may makilala, no, kung diin sumala pag ika-report nga adunin na sayang nga mga bakuna o kining pagpailawom sa alert level number 4, no, sa ato ang probinsya. Kay ang katong ligawas gibasihan nato sa naasoy nga balita ang DOH National, eh, pero kato wala pa sila nadawat nga report na kalabot ni ini, pero kung imuhang babasihan kay dito ilawom sa pagpailawom sa alert level number 4 ang usa ka lugar ginapailawom ni ini, labi na kung ang ilahang COVID bed rate o kining capacity, especially sa ilang ICU, 70% ni ini ang na-occupied na, okupado na, no? So mao ni ang classification sa alert level number 4, pero sumala kang Dr. Eva Rabaya, naapagyapon sa 50%, no, ang atoang bed capacity rate sa tibuok probinsya. So buot pa sabot niya na naapagyapon dapat kita sa alert level number 4. Pero kanilagi kining bahada sa Delta variant nga naa sa mga silingan, mao ni ang isa sa mga ginatan-aw nga posibleng hinungdan. Pero sa advisory nga gipagawa sa DOH National, ang Sultan Kudarat, kung diin dito nakita sa Tacoronga City ang dunay Delta variant, naapagyapon sila sa alert level number 3, no? So ang importante man gud niini, mga katinig, ma-contain dayon kung asa man nagpuyo ang kining nataptan ni ining Delta variant. Kay tungod importante ang contact tracing ni ini, no? Diri sa tuwa sa city sa One Hospital Command nato sa Kidapawan City, dunay pag-angkon si Dr. Ritsanova nga lisod jud ang mamahimong contact tracing kung duna nay Delta variant. So importante ang kooperasyon ni ini sa tuma katawhan. Alas 6:31 na ang atong oras, mga katinig. Importante po nga itong pakusgo ng atong pang-depensa. Tabangan na ito atong kaugalingon, mga katinig, no? Kaya huwag may laay magsakripisyo yung taon kung magkasakit kita, kung dili kita ragya po na ito ang mga membros pamilya. Pakusgo ng pang-depensa, hilabi na sa mga adult, makatabang yun ang pagtumar ni ining Yaki Herbal Capsule. Aron mas muligon kita. Wala na mo suol ang kasakit sa kuto-kuto tungod sa ulcer ni Christina Clemente, tagalahog Cebu. Kay nagalikay na siya nga mapasaran sa kaon og nagatumar siya permi sa Yaki Herbal Capsule. Ako kuto-kuto, sakit kaayo. Sa ulcer naman akong gipalit, wak man ko na ayaw. Katong Yaki akong gipalit, kaulian man ko niinom ko mga tulo lang sa tukabuok. Nahayo man din, nagpalit na sad ko. Maoka na ang Yaki Herbal Capsule, mas epektibo, dapat masulayan ninyo. Mapalit sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbohong ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayo panas ganado sa produktong sigurado. MM Face Premium. Muabag pag-asenso. Ang inyo
mga baboy, manok ug bibe, baka o kabayo, kanunay pakan-a o MN Feeds Premium. Aron paspas ang pagdako ug maayong resulta, MN Feeds Premium. Maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis, at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kidiaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pud ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months ako na siya gipainom og Yaki Vitamins niya nga haplas pud ana iya Yaki pud niya oil nakaron niya basta nang taw nabuspos na entawon. Yan ang Kidiaki Vitamins o Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala. Busa, sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home, away from home. Alang sa inyong mga panginahanglanon, sama sa School and Company Uniform, Basketball Jersey, Polo Shirt and T-Shirt Printing, Bespoke Suit or Coat, Vest Jacket, Rescue and Security Uniform, Cutout Sticker, Embroidery, Corporate Items o kuman pa. Anto na dayon sa Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center, Kinabawan na makitaan sa Jover Lings Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, makitaan sa doors 6 and 7 AS at HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan. Open from Monday to Friday and Sunday. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Alas 6:36 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita ng programang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Karon atong sayron mga katikaran, gikan sa Davao City. Balita ihatod sa ato ni Tinig D16 sa Roan Abasolo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. May buntag karuan. Yes, mayong buntag at aloy daw sa itong mga sukinting paminaon. Iyang karoon tumanag ng balita at tuloy po sa kutu sa itong kimong mga pagpanubay sa mga kalyukas ng mga opisyal sa lokal ng gamanan sa Dakbayan sa Davao. Nagsugod na ang mobile vaccination sa sangguni ang panglungsod o naka-administer na silang bukapat nga ito sa 683 ka mga individual daw sa pagpabakuna ni ini batok nga ito sa balatian ng COVID-19. At matod pa ni Davao City Councilor Mary Giselle Villafuerte, ang chairperson sa Committee on Health,
pinag-isang sa paghihinabi ng adto kaniya na una na silang i-adto sa iyahang distrito lang mismo sa Barangay Sirib sa kalinang distrito itong Agosto 17 o diya sa Barangay Los Amigos sa Tugbog District itong Agosto 11. Similar na tayo nung nagkanayon ng second rollout na langkong kini sa 500 ka mga beneficiaries sa Barangay Sirib. Ang unang rollout sa mobile vaccination nakabenepisyo kini 283 ka mga individual gikan sa Barangay Los Amigos. Siya dugang nagkanayon na ang City Council nag-organisa sa mobile vaccination program human sa hangyo ni Davao City Mayor Indesara Duterte sa mga lokal nga mga opisyal sa atong kagamanan diri sa Dakbayan sa Davao nga muktabang sa kampanya aron usab nga mas mumpadaghan pa ang ato ang mga igsuon nga mabakunahan. Sa dugang nagkanayon nga niya itong Agosto 16 siya naaprubahan ang mga hangyo sa ato ang mga konsyal alang sa dugang pang mga personahe o mga vaccination o vaccines alang sa ato ang mga kaigsuunan. Sumpay usab sa naisgutan nga balita kamang loyo mga kaigsuunan mukabat na nga ito sa 300,000 ka mga residente din sa Dakbayan sa Davao ang fully vaccinated na. Sulod naman sa unang kabulan human nag-roll out ang COVID-19 vaccination program mukabat na ito sa 300,000 ka mga Davao ang nabakunahan na matod pa niya itong Agosto 17, 2021 ikan usab sa vaccination cluster. Matod pa sa vaccination cluster na 300,000 ka mga vaccines ang na-administer sa COVID-19. Subay sa breakdown, 43,370 ni ini gikan sa priority group A1, no? 43,000 rather, 370 gikan sa A1 group, 80,125 kining A1 katong mga health workers, doctors, ug uban pa. Ang naa sa A2 group, no? 80,125 mo kini sila mga senior citizens. Ang 111,646 na sa A3 katong persons nga with comorbidities katong mga naay balatian sakit nga mga tao sa 61,290 gikan sa A4 katong essential nga mga trabahante og 6,821 gikan sa A5 kung indigenous people o gikan sa IP communities. Mukabat nga do sa 15% ang mga nabakunahan ha? Sa 1.2 milyones ka mga target nga bakunahan aron makabot na to ang herd immunity dinhi sa ato ang Dakbayan sa Davao. Og pahimang no sa ato ang nabalita kagahapon kamang Loy, no, sa ato ang mga kaigsuunan sabi na din na sa general sa Davao ano city nga to ang nasod sa isla sa Mindanao nagtanayon ang mga regional director diri sa Department of Interior and Local Government nga wala pay palisiya nga no bakuna no entry. So iyang gihangyo ang mga naghimo-himo o mga palisiya, labi na ni mga barangay officials, ilang mga barangay functionaries, na i-check ang ilahang mga pamaagi kaya bakit sila o niya ang masumbalikan. O sa katapusan sa ito ang mga balita, 8 sa 13 ang mga kumpirmadong kaso sa Delta variant sa COVID-19 disease din sa Davao Region ang wala pa nabakunahin matod pa sa Department of Health Region Office 11. Sa presentasyon ni ini, pinagay sa usaw ka parang tagbo ang si Dr. Raquel Montejo, ang chief sa Local Health Support Division sa DOH, nagkanayon nga ang Delta cases ang nakatakot kini sa mga fully vaccination na naka-double dose na ganyang uban samtang ang duha na pa lamang sa ilahang first dose. Si Montejo dugang nagkanayon nga ang mga Delta cases mukabot sa kabahin kini siya sa 238 ka mga breakthrough no nga mga infection diri sa ato ang rehiyon og nakatakboy kini siya sa ato ang mga kaigsuonan no gani matugan ni Montejo nga 437 ka mga individual ang natakdan sa naisgutan nga sakit nga COVID-19 nga anaa pa lamang sa first dose. Mukabat na nga to sa 1,057,892 ka mga individual ang nakadawat na sa ilang first dose dinhi sa ato ang rehiyon 11 pa lamang. So buingon ang ato ang bueno, hindi ba maba gikan usab sa DOH nga mas makatabang kanila ang magpabakuna aron nga malikay sila sa mga balatian ilabi na sa COVID-19 ug ang kaintapan nga Delta variant karong mga panahuna. Kana nga ato ang mga katikarang balita at impormasyon manukad sa Davao City Hall ni nga ato ang Dakbayan sa Davao. Kini si Tilig 16, Roan Abasolo, alang sa 105.7 Joy FM, Kidapawan.
Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ayon, salamat ka mga nga Ruan Abasolo sa nasoy nga update ng mga katinig adunay pagtanaw no kining atoa nga mga Okta Research sa group member nga sumala pa mamahimo kunong malipayon ang taliabot nga Pasko sa mga Pilipino kaya tungod padayon man ang ginapahigayon nga pagkampanya sa gobyerno para sa pagbakuna sa tong mga kaigsuunan. Samtang sa pika sa bahin, dawat kita nga report paggamit og body cam worn no nga camera diri sa Kinabawan City nga gipahigayon sa ato nga City PNP sumala pa nagbalampuson. Dugang detalye sa nasoy nga balita na sa linya si Tinig 13 Lizel Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagmalampuson ang paggamit og mga body worn camera sa duha ka mga operasyon niini ang Kidapawan City PNP. Matod ni Kidapawan City Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Lauro Espida, duha na ka mga search warrant operations ang ilang nahimo og wala matod pa nag-aberiya sa operasyon ang maong mga body worn cameras. Live nga nakita sa Provincial Headquarters, Region Office ug sa Camp Krame ang gihimong operasyon sa Kidapawan City PNP. Dugang ni Espida, komportable na ang mga kapulisan sa Kidapawan sa paggamit sa maong mga kamera o gani nahimo ng klaro sa mga katawhan hilabi na sa pamilya sa suspect nga ilang gioperasyonan nga gihimo sa mga otoridad ang ilang trabaho sa limpyo nga paagi. Wala sad matod pa ni Espida nagkalisod ang PNP Kidapawan sa pag-download sa tanang mga nakuhang videos niini sa ilang kamera ngadto sa ilang docking machine o gani isa sa ilang mga ebidensya siya ang kuhang video niini nga gipasa ngadto sa korte og naggamit na sab kini. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Igang salamat ka Lizel sa nasoy nga update alas 6:44 na mga katinig ang atong oras. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule o kadunay po nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Anong maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kakay ko ya, bisa tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule o Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Keys, Weight Plus, Animal Feed Supplement. Nganong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produktong nga King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Lima ka rason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's Vita Plus sa gialimahang hayop kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit o balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production sa mga anay, makapaligon sa kabukugan. Ikaduha, kini ang dunay pinakakompleto nga ingredients sa feed supplement kay kini puno sa vitamins and minerals, calcium, amino acid, enzyme, electrolytes, omega-3, D3 o probiotics. Ikatulo, praktikal nga gamiton tungod simple ang paggamit. I-mix lamang ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o i-mix ang usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Ikaupat, ang tumong sa kumpanya sa King's Vita Plus nga makaproduce sa maayo ug bag-ong teknolohiya sa pagpanguma ug ang ikalima maong partnership sa pag-asenso and nation building pinaagi sa pag-empower sa mga farmers sa pagsalig sa pagpanguma isip source sa disyenteng panginabuhian. Maong panahon na nga ubanan nato sa pag-asenso sa pagpanguma gamit o King's Vita Plus, mapalit sa tanang agri-vet stores dool sa inyong lugar. Ang pagkaguba sa mga mata o kung retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbebenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Del Pilar Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pa ang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs.
Ado na kabay gibuhing piso nga hybrid o manok mang sabo nga nakasinati og sakit sama sa halak, bisik, sipon o bubo, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kolera, malaria, kalimpura o baka adunay samad. Ani ana ang pinaka-epektibo nga water soluble powder antibiotic? Ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic nga adunay upat ka combination sa human grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol o carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang 2 ka 5 gram water soluble powder sa Panamox Forte sa usa kagalon nga tubig ug ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Ayaw na paglangan, sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte, available sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox caplet para sa mga sunoy kun manok pang sabong sa mga agri-vet stores. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Mga katinig, alas 6:44 na o 48 ang atong oras. Padayon kita ni programa nga Tinig ng Bayan. Happy, happy birthday day, no? Sa tuang CEO sa Yaki Company, si Sir Romy Ilospa, sa iyahang adlang natawhan na karong adlawa. Magduol na yata ni sa sa dual citizen. Opo, happy happy birthday po from Yaki Company family o gadiri sa Joy FM. Samtang sa Pikas Bahay, dawat kita reporta mga katinig, PM VIC naginusara nga emission testing center, aprobado sumala pa sa LTO alang sa registration o renewal sa mga sakyanan. Dugang detalye sa naasoy nga balita ihatod ni Tinig Tresel Lizel Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Lizel. Nag-inusara nga Emission Testing Center ang Private Motor Vehicle Inspection Center kon PMVIC ang aprobado sa LTO alang sa mga operator nga gusto magparehistro o magparenew sa ilang sakyanan. Matod ni Henilinda Ganotise, LTO Kidapawan City Officer in Charge sa pakighinabi, August 6, 2021, nadawat ni ini ang usa ka memorandum nga gikan sa LTO Region Office kung asa matod pa nga kini gikan pa sa Department of Transportation National ang mando nga ang PMVIC emission test lamang ang pwedeng dawaton sa LTO office alang sa mga gustong magpa-renew o magparehistro. Saysay ni ini nga ang tanang mga light vehicle susama sa motor, tricycle, multi-cab, SUV o uban pa nga dili nila dawaton kung ang dalong resulta sa emission test gikan sa laing testing center. Dugang ni Ganotise nga ang kinahanglan lang dalhon sa mga operator sa sakyanan sa ilang opisina ang resulta gikan sa PMVIC tungod kay mao ang nakabutang sa memorandum o dili na kinikinahanglan pang mutanaw o mo-check sa kada sakyanan. Gani, nagpahibalo na sab sila sa tanang mga emission testing center nga anaa sa gani nagpahibalo na sab sila sa tanang mga emission testing center nga anaa sa syudad. Sa pakighinabi sab kang PMVIC Technical Supervisor John Michael Yagas, ang PMVIC usa ka all-in-one tungod kay kompleto na sila og mga gamit alang sa pagtest sa usa ka sakyanan. Giklaro sab ni Yagas nga dili nila ma-manipula ang resulta sa sakyanan sa pagtest ni ini tungod kay computer na ang ilang gamit. Gipakita sab ni Liagas ang proseso sa ilang emission testing center. Una, moagi usang usa ka sakyanan sa ginatawag nga pre-testing kung asa ginatan-aw sa trabahante sa PMVIC ang andar og suga. Og sunod na ang final testing kung asa moagi na sa tibuok test ang usa ka sakyanan nga mao'y kinahanglan nga tan-awon sa LTO kung angayan bang marehistro ang usa ka unit og angayan ba kining ma-renew. Sunod sa usa ka adlaw, adunay 70 to 80 kasakyanan ang maakomodar sa PMVIC og modagan sa 3 to 5 minutes ang pagproseso ni ini.
Sa Region 12, matunigan notice, aduna pa lamang duha ka PMVIC nga nakabase sa Kidapawan ug sa General Santos City. Samtang ibutsag sa LTO Kidapawan nga padayon pang ilang ginahimong dry run sa baong memorandum kung unsa ang mamahimong epekto niini sa mga motorista ug sa mga tag-iya sa testing center. Samtang nanawagan ng LTO Kidapawan sa mga motorista sa syudad na sabton lamang nila ang mando gikan sa national ug musunod na lang. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13 Lizelle Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Tigang salamat Kalisel sa naasoy nga update mga katinig. Samtang sa pika sa bahin, nahimong nga malampuso ng pag-celebrar sa 74th founding anniversary sa Kidapawan City. Ang katong kasadya sa Timpopo Festival nga online lang ang mga aktibidad o ang celebration. Samtang sa pika sa bahin usab dito sa sa Pikas Bayan dito sa may Kabakan, no, ang ilang celebration online sa gihapon. Ang karon ang ginapanda pangandaman na pud karon sa atoang mga opisina ang umaabot nga Kalibungan na festival, no, diri sa probinsya sa Cotabato, pero kadaghanan puro online lang sa gihapon. Oo, mao nang ang mahitabo karon kay tungod kay ang sistema nga katinig, dili pwede ang mga dagko nga mga panagtigom tungod lagi sa bahad diining COVID-19. Samtang sa pikas sa bahin, natagaan og kining safety seal sa city government og DILG ang Jollibee, ang Red Ribbon og Chowking Kidapawan yatong nilabayng Agosto 18, no. Kung diin personal nga gihatag ni Mayor Joseph Evangelista o ni Department of Interior and Local Government Kidapawan City Operation Officer Judith Hibeso, ang naasoy nga mga fast food chain ang Selyo, o nga nagapamatuod nga nagasunod sila sa gitakda nga minimum health protocol kontra COVID-19 o tungod kay nagatuman man sila sa mga guidelines nga ginapatuman sa national ug local IATF pa sa pagbato ka sa COVID-19. O gatungod din gihatag na ngadto sa ilaha ang naasoy nga seal, no? Safety seal o apil po diri ang Chowking drive-thru. Oo. So at least maayo pod, no? Kay kini ginatagaan pod og kining pag-ila, no, ang mga establishmento nga nagatuman sa mga protocols para mabatukan na kining COVID-19. Sa pikas bahin alas 6:55 ang atong oras, medyo ipit ang atong oras, but anyway, gusto unta nato maklaro kini, no, sa tuang Kidapawan na City TTMF ang proseso sa pag-quarantine sa itong mga kaigsuunan nga suspect sa COVID-19 o mga positive sa COVID-19. Kaya sigon sa impormasyong atong nahipos mga katinig, kung ikaw naka-quarantine sa itong city isolation facility, ang atong nasayran dunay dakong budget ang gigahin niini ang city government. Pero kung naka sa isolation facility, mubayad na igihapon ka? Amura pag naagyapon ka sa ospital, doon na pong kay bill nga madawat nimo o kinahanglan nimong bayaran o sa ka makagawa sa isolation facilities. Haman, asa naman ang pondong gigahin ni ini? Nganong kinahanglan man kita mo bayad? Unya, doon ay mga nadawat na tong reklamo sa mga naka-isolate nga ang pagkaon. Ang pagkaon na gihatag ngadto sa mga naadiha, balik-balik ang putahe, ang pagkaluto, memorize na nimo, unya, murag dili healthy food, no? Wa daw misag gapaabot sila, at least na daw unta sa bauman lang, no? Mala ang pagkaong ginahatag. Unya ang nakalisod ni ini kay naginusara ka lang sa isolation facilities. O mo na pinakasakit diha mga katinig, no? Naginusara ka lang, di ka pwede mo gawas. Okay lang kung adunay signal ang isolation facility. Kay pwede kang
makipag-communicate, medyo makatanaw kagamay o kung sa mga nakita sa mga social media, no? Medyo mabawas-bawasan ang imuhang kamingaw nga gibati samtang pila kadlaw ka nga naa sa isolation facilities. Ang ato ang pagtuo kay dunay dakong budget nga gigahin ni ini, libre ang naa sa isolation facilities pero nganong kinahanglan man ka magbayad. No, man ang gusto natong maklaro pero wa na kita igong oras. But anyway, sige lang, kaya ito nga paningkamutan sa sunod na mga programa na ito mga katinig maklaro kini nganong kinahanglan pa mang magbayad ang mga naa sa isolation facility nga doon na may pondong gigahin ni ini. Milyon, no, ang gigahin na pondo sa tuwang city government. Alas 6:57 na mga katinig ang atong oras. Samtang sa pika sa bahin, padayon nga pong kita ato ang atensyon na pagyapon sa mga panghitabo diha sa nasod sa Afghanistan, no? Kay nakita ninyo sa telebisyon o sa mga social media mga katinig nga adunay nahulog katong nilupad tong eroplano sa cargo plane, no, sa US. Adunay mga nahulog katunday mga katinig katong mga nahulog dito, mga tao to. Usa sa mga nahulog dito og nakit-an, nakuag footage mga katinig katong iladong football player sa ilahang nasod, ang 19 anyos nga si Zaki Anwari nga nagdula pa ni sa national youth team sa Afghanistan, no? Kay namduman nga libuan ka mga Afghans ang nanagan dito sa Kabul Airport para musibat kay tungod nasakop na sa Taliban militants ang ilang dakong parte sa ilang nasod. So sumala pa sa impormasyon nga namatay katong naasoy nga football player sa kataas ba naman nga ihang gihagbunga, no? Wa siya namatay sa kamot sa mga Taliban, namatay siya sa disgrasya. Kay ang mga Afghans sa nanagan o nagsanta iyahay na lang og sakay sa eroplano og sa paglupad sa eroplano dito na natagak kini mga katinig. Wala kita igong oras, musunod na atong alas 7 balita. Daghang kaayong salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw ni programang Tinig ng Bayan. Maayong buntag kaninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Hey, maayo pa si Gwen. Nakatulog na kalawin. Apay na akong bay na. Di man gani makausa. Naon sa gugadihan? Da. Dalihan, humanan ko og pangapi sa Aukira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, no? Andam na ko, baskog na kuhan! Pantay, bitaw ha? Kalimay mo din sa Aukira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kadulang igong energy og mabuhat na itong atong gustong buhaton! Sige, han! Ang Aukira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7. Joy FM.